Mapay na udto hayo nga tanan ka mga waray nun. Yan na aditi ka di kami yan na hamay. Amon kalubihan kay maglalamaw kami. Nakumbog to aadto naging bayaan na ako. And iglilibot ko kamo nga dihan amon kalubihan din bukidan amon balay. Ay, mahangin niya nga mapaso pero maokay la kay madadundong man. May ada ko tupad yan na usa nagutudhan mga kawayan nga ng patungkay mag hihimuhan tangkalhan manok kay damo naman luwat itumbunay hapit na magkapipisot iba. Amo nagsuhol ako pagpautulan mga kawayan ng tangnan guod adi hi kapoy adi na amo na ton iya inuto dito amo na ito adi na amo nini din eh dinanuminin akong bugto. Ito na mangga bare mga bunga namon mangga. Ito amon pa tiya dida ito. Ito dida amon to. Ato na akong tupad. Ya! Mag-hi ka na, yakon vlog. Ito na akong bugto. Ay, ito na akong bugto. Ato na ya igbaw nakawan silot ato dito kikita kung sakto na ba silot ito. Ano iton bebe a big ice man ang bebe pipay dilayo pipay sino yung bebe. Hello, kuno hello. Yan na mga kawaray, dinaan amon nakuha nga silot. Amo lang niya kada mo yan na. Medyo gamay lahiya kay amo maladit amo surudlan. Diha dako, dire gapya gamay. Yan na, maghihimo kami lamaw. Kumbaga Bisaya, lamaw. Kumbaga Tagalog, buko juice. Yan na mga kawaray, adi tapos na ako nagbuka. Waray ko ubo sa kay mapupo naman na namon surudlan. Adi na hiya yan na. Amo na ini. Di ka dihada mo. Sakto-sakto lang panisnap. Adi mga kawaray, finished product ini. Bubutangan na lang namon hin condense. Tapos nganin gatas. Angan bubutangan pa ngay namon hin biskuit para sigun na. Amo na godin lamaw na godin eh. Yan na. Kahuman hini. Amo na ini masunod.